Sausa ka up. Wala siyang kaagi karon, no kining usa ka ginang nga taga Usami City. Ang atong magtatampo nagyan sa nga RC. Hala, ino nang gisugot si Lucas? Patay ka nang sa bildo. May magsaba sad ko. O nagmasakpan ka? Aw, patay ko. Ang gawa ni mo eh. Pero gisugot pa ni mo si Lucas. Nagkapata pa ninyo. 14 pa gani ka, o di si Lucas 16 pa? Katili-dili bitaw ko sa una. Nya, bi, dili naman kapungan, bi. In love na sad ko niya. Pungan ako, nga mura na magbubutong akong dughan. Lucas ba, magunsa man ta dinis kasagingan. Uban na ako, good. Uban ng bitaw ko. Pero, asa la kita? Magunsa man ta dinis kasagingan, uy. Dili lang ta. Ha? Magunsa man ta dinis? Oo, ara. Dili lang ta, good kay. Huwag makakita na to. Laina sad, uy. Kasagingan kita mag-date. Sa mandi ay. Ato tas kang mga tao, aron makitaan kang mama nimo. Sige na lang, uy. Dini na lang ta. I love you. I love you too. Bisag kung sa mahitabo, di ta magbuwag ha. Promise. Nantay ha. Basta lagi pulihan ko ni Muglain. Bugnoon man yun ako ba? Bugnoon yun akong babae. Kalain. Bitaw. Love ko ta ka. Ako ra ka. Ako rasad ka. Timpa sa. Hindi man ko kayo bawa mo kiss. Tagluan di ka. Ano ra o? Ano? Imong kamot, uy. Imong kamot. Ano man dyan na? Ha? Ano din na? Kamang-kamang. Galain good. Sagdi lang ko, good. Ayaw ba? Ako saan? Ayaw ba? Ano ka? Ay, uy. Nag-anak mo, ha? Patay na si kumbayana kung mumabdos ka. Ha? O, ha, bitaw? Nang nakambayana ka kung mumabdos ka. Wala kinamasusa akong huna-huna. Basta kay... Nalingaw ko. O nalipay. Kay laman ako si Lucas. Unya, nahigugma ka ni mo tinuuray si Lucas? Oo, no? Sure ko, anak. Ngano sigurado man ka? Ingon man siya. Unya, na-filtered na ako. Ngalap ko niya. Mamutong taga? Oh, Ayay, hindi tagod. pila ka ba gusto nimo? Duha lang. Bisag duha pa ka dosina. Basta para nimo. Samot man sa tagka-in love, anak. In love ka na ko? Di pa ba obvious? Kiss be. Kiss na di ay? Kiss na di ay, ha? Dami eh. Ganama sa tumukat-kat bisag way hak-hak. Hanggaw. O sabi. Usab? Uy, gipasandig naman kukunin mo sa puno at lubi. Matagakan ganit ang lubi na. Kita bitong duha. Unong ta. Kunyag mamatay ta. Dungan ta. Basta, wala tayo biyay ha. Forever na ning ato. Mahalang masakpan ta nila mama o papa. Kung masakpan ta. Oh, pwede mo dagan. Ha? Tigbaso niya kung papa nimo. Patay ko. Wala kay Lucas. Di sa kung masukot no. Salikdan ka tinuunta ka. Kung mamatay ka, dungan ta. Arce, bangon ako do diha. Taas ka kay adlaw, o, gahigda ka pa. Kasapulan biya ninyong lawas, oy. Bangon na! O, lagi ma. Ay. Lamig ang dilibangon, uy. Magkipirahon sa banig akong lawas. Kaduka naman ang gitahon. Arce, unsa man ka diha in town, day. Panlawag na sa baboy. Oh, lagi ma. Oh, mangipos ako kadiyot. Ay, kadiyot ha, kadiyot mga baboy, kadiyot. Kapurado ba ninyo, uy? Lawgan na lagi mo. Hala, habhab na mo.
Tapa kay mo da. Duka para ba ko na? Kabaho. Kabaho ko eh. Kalawod. Misa ka magabuhi na ko eh. Kalain akong pamati. Kalipungon mo ko kalit. Ma? Ma? Oh, unsa man? Ma, tabang ma. Kalipungon ko. Natunugan tingali na. Mao nang galain ang kabuhi. Mamang bitaw gipahigop day na kung tubig init. Lain kayo akong kuto-kuto, ma. Bebe, hari be. Haplasan na to. Ha? Baho ka sa nga plaza, uy. Hindi ko ana, baho. Karon ka na lang bahuan, Ede. Nga mao man ni gamito nimong haplas kung maglain ng ibong tiyan. Baho lagi na. Oh! Baho Ate. lagi. Ano man? Pulos taway ang gisuka sa kadahan. Ikabuhi ng mayong bataa. Unsa magarse? Gidugo ka na rin buhana. Wa. Atong niyaging buwan sa wa, ma. Ginayagan kang di mang kalayagunod. O di ka nagsuka kag pulos laway. Mabdos kang adibala ka. Kisay amahan na, ha? Kinsa! Ay, aray! Ayo. Asti? Diyan lagi ko. Uy, nagdaw lagi kag bag. Milayas ko sa amo. Ha? Ano naman? Gidapog kong mama o papa. Kay mabdos ko. Isa? Maumilayas ko. Ani na lang ko ba ni mo, ha? Ha? Kadiyot sa ha? Diya sa ka. Wata ko ha? Musod ko kadiyot. Sa bahay, may kuhaon ko. Sige. Bahala na lang ni. Hindi na ako mabalik sa amo. Hindi na ako ba ni Lucas. Di ako magkuhat niya sa kiosk ko. Tingali, iya pang gipay mawang iyang mama nga anin ako puyo. Malingkod lang sa ako din eh. Oh, hala. Si Lucas mas bidagang gikan sa luyo. Asa man to siya? Lucas! Lucas, asa man ka? Guklo na ko siya. Lucas! Lucas! Wala na ko si Mapsi. Kusog ka itang midagan. Ayaw ko gibiyaan. Lucas, ayaw ko biyahe ba? Nakinahanglan ko ni mo! Lucas! Ngano nagsiti ka ba kinuktok din eh? Dako ni kayo akong tiyan, ma. Hapit na ko mga anak. O niya mo hilak day ka. Imo nang gituyuan. Sorry, ma. Ay napag sibig hilak diha. Gawas din ng kwarto. At ubang nga to nakapamabdos ni mo. Ha? Niya si Lucas? Ni ataon, uban sa iyang gidikanan. Napakong tingaling uana, maong hinuklog. Pero ko'y daw, makigbalik ka. Ma. Nagkasabot ang atong ginikanan. Sila rin nagkasabot. Kita di eh. Sorry na ba? Nakalitan rin lagi ko. Mong misibat ko. Dugayan ni mong maulian ko makalitan, good. Pila man sad kapuan. Sorry na good. Ang tinuod, daganan magitakan ako. Daganan ako ang obligasyon nimo. Sangtod-hangtod. Kaya dili pa ko andam kay bata pa ta. Pero di na ko kaya. Yung malayo nimo sangtod. Oo. Midaot ko. Imingawtan kay ko nimo maayo. Sa maabot atong anak. Tama diha. Gaya-iya lang ka. Di mo ko kinayasan. Di na lagi. Please. Magbalik na ta. Promise. Kung maabot ka sa hustong panghidaron,
pakaslan. Please, magbalik. Maria, gabuwag na ita. Misibat lang ka, pero watang gabuwag. Gani. Salamat. I love you. Sige ka, kakot-kakot ka diya. Kitaan gani kang mama na, labayan manggit ka ba? Basta, kita gyapon ha. I love you, Arsi. Basta po na, pakaslan ko ni mo ha. I love you too, Lucas. Forever na ni. Pag-abot sa wastong pangidanon, dito man gani Lucas ang iyang saan nga pakaslan ko. O karon, 5 na may katuig na minyo, og malipayon sa usap-usa. Dili man gusto ang among gibuhat, apan wa ko mahayi ang nahitabo. Kay siya gid ay ang gitagana sa Ginoo para nako. Dini na lang kutob, ug daghang salamat sa inyong pagtagal. Mana so sa ka. Ano ba daw siyang kaagi karon? Magkinig usa ka babae nga nagpuyo sa Cebu City. Ang atong matatampo nagdasingan nga Ayana. Kanindot ni babe, uy. Ingon bitaw ko nimo, babe. Hala, uy. Karon pa man ko, ani. Naama dahil hindot pagid nga suruyanan din doon sa ato, no? Overlooking pagid kaayo. May ragid nga ni kuyog ko ninyo ron. May ragyod nga ni Kuyog Mingaw Janetron, babe. Ingon bitaw ko ninyo. Hagbay ra ko sige panghagad ninyo. Di masad mo. Joseph, pictureis ako dito dapita, babe, please. Sige. Babe, picturean sa ko yung magigagaw, ha? Sige, babe. Ayan na, nak. Mura magsuod na kainas Janet tugay mong uyab. Sipat baya ginas Janet, ma. Unya si Joseph, grabe pod ka friendly. Aw, ay di manggod maayong tanaw usahay. Sobrahan ra ka close. Uyab baya mo. Ma, ayaw lang gud pagunahon nagdautan. Wa magay ko magunahon nag-ingon ana. Basta, dili maayo nga masubrahan ka close sa usa ka tawo nga may karelasyon ah. Ma, Babe, nag-text ra ba to yung imong igagaw na ko nga si Janet? Magpauban ko siya sa mall kay mupalit siya bagong cellphone. Ako man kunoy, nasuhito ang mga ingon ana. naari sa number ni mo, babe? Oh, babe. Nangayo mo ko to siya atong pag-usag adlaw. Mao ba? Nga naman day, babe. Ha? Wa raman. Sige, babe. Mauba na lang ko ninyo. Sure ka? Basin, nakibuhaton. Wa raman. Hala, uy, nagdahanday kag sa peron Joseph. Matabangan ka kung magpili ani og karong nga cellphone. Oh, gaw. Joke ra, oy. Joseph, dali tayo. Tabangan kong pili o sinindot nga specs. Sige. Gaw, pagtanaw lang sa diha, ha? Ako sa usla ni mong uyab. Gibira niya si Joseph. Dili naman hinoon ko komportable, ani. May pagwa na lang nako ipugos akong kaugalingon. Nga mukuyog nila ron. Naunsa man ko eh. Di naman lang hinoon ako malikayan nga. Maguna-una og bati nilang duha. Naibaw kong sayop. Pero husto si mama. Karon pa ko nakarealize nga dili tuod maayo nga masobraan sila ka-close ni Joseph. Lain tan-awon. Sige, babe. Maglikay na lang kong Janet kung tanaw ni mo dili maayo. Babe, wa ko mo ingon nga mulikay ka. Ang ako lang ba nga limitahe lang ninyo kay dili man gud maayo tan-awon. Igagaw gud mi. Unya uyab ta. Kung ako lang makasabot naman ko kay
Nahibaw man tas tinuod nga suod lang gid kaayo mo. Pero ang ubang tao manggod, labi nas mama. Dili gusto nga doon na siya bating ikasulti nimo. Mao ba? Okay, babe. Sugod ka ron. Magbantay na ko sa akong lihok. Salamat, babe. Hoy, Day! Si Lawrence ba? Sige, pang regards nimo. Ha? Pag sure di ka, uy. Di ka mo to, oh. Tao-tao na bayag good ko no na siyang ganahan nimo ay. Naanak ko'y uyab day, uy. Ingnas siya, ana. Ay, ako na bitang giingnan. Giingnan man noon ko nga. Ingnon ko nun ako siya kung magbuwag na mo. Unsa? Hoy, never kinang mahitabo bayot, no? Mag 3 years na mi. Magtulo na mi katuig sa akong uyab, no? Gani, mag-istorya naman gani mis among mga future plans. Ay, hulo no. Ay, kaluoy sa taon sa tao. Ay, wa pa gani kapanguyab. Busted na dayo. Dili sad gyud siya makapanguyab nako. Kay usbon nako ha bayot. Naa nakoy uyab. Hain naman is Joseph, uy. Wa pa magyud ko niya kuha adin sa akong trabahoan. Kapila na ko nagsigig panawag niya pero unattended man. Okay mo sundo? Oh, ha? Oh, sakay na lang ako. Along the way raman sa siguro inyo sa akong atuan. Ha? Ayaw lang, uy. Okay ra. Sige na, good. Tingaling magabian ka. Lawrence, thank you. Na-appreciate na ko imong concern pero dili lang gid bitaw ko. Okay, sige. Unan lang ko nimo, ha? Amping. Naunsa naman ang taon ning tawhana. Dili naman magpahibaw kung makakuha ba siya na ako or dili. Maayo na lang ani, napa ko'y nasakyan. Hoy, Ayana. Imong uyab dito ay, ug imong igagaw ga si Janet. Nakit-an ako. Ug ambot diin kahatugikan ang duha nga niangkas mas Janet sa iyang motor. Unsa ma? Pangutan-an ang imong uyab, oy. Kay tigali gilumpong mong duha sa imong igagaw. Ma. Grabe naman sa ka, Joseph, uy. Nagtagbaw ko huwat di mo sa opisina pero wag yung kay pahibaw. Kay nagkuyog di mo sa kong igagaw. Unsa man? May relasyon mo? Sa? Wa in taon, babe, oy. Wa may relasyon sa imong igagaw. Ang nahitabo, nakita ming Janet aksidentally. Niyang siya na ako nga, muangkas na lang kuno siya pauli. Unsa? Og nisugot ka? Samtang ako nagpaabot ko nimo? Babe, sige mo gud og pamugos ang imong igagaw, gud. Igagaw ba yan nimo? Maiko ko mo baliban. My God! Giunsa man in taon nimo paguna-una in taon, uy, Joseph? Kay abig igagaw nako, bahalag ako mo ay maapiki, basta dili lang ka maikog kay igagaw nako, ha? Babe. Sinuan ang gud ko. Please. Alibi. Tubang nga sa ko ba? Salig lang yun kada. Sorry na. Ha? Kung dili pa lang kiti ka love ay. Basta ha. Ayaw na biya tuos ba ha? Promise. Dili na mausab. Nak, wa kay duty ron. Kuyugi kong pa-check up, be. Naunsa man day ka ma? Kining akong ubo. Wa man ko'y wa. Uy, mao ba ma? Sige ma, kuyugan ti ka. Maligo sa ko kadali. Maayo gani, normal ra nga ubo. Abi na kukunsa na. Mauna ma. Sunod gani, dili magsigig pa ugas imong singot sa luyo ha. Kahit masagog kag ugod. Magsigig panilig sa gawas unya, magdaop pa gyud.
Singot kaayo. Unya makalanghap pag yung kag-aso. Kaya pag ginahis ko, ha? Inanggit si mong tambal. Kay, hinay o kapit ang baby. Ulaki. Joseph? Daw, Janet? Ayan na. Gaw? Mabdos ka? Ha! Mauna na. Mauna na akong giingon ni mo, Ayana. Kahi ka magudog o. Naunsa na. Nasayop ko. Ayan na. Please, paminawaw na ko. Para unsa? Para sa lain na sa nimong pagpamakak, ha? Muraso na sa kagbinogo? Ayaw na, Joseph. Klaro na lang. Klaro na kaayo nga ikaw mo'y amahan sa iyang gibabtos. Gaw. Ayaw kong tao gagaw. Kay dili ko mo dawat nga na ako'y ig-agaw nga sama ni mo. Traidor ka. Mura na ti kagigsuon. Wa ko magdahong ngayon ana gani kabaga ang imong naong. Naunsa ka bayain taon, Janet. Oy, wa ka pagilugi sa imong gibuhat. Uyab sa imong ig-agaw ni patol ka. Mura ka magbahutdan og laki. Nilakaw kay nahagan sa akong istorya. Ingon ada gyud na basta tinuod. Og hoy, Joseph, ikaw, utro ka sa way ayo. Daan ko pag yun. Sakto yun ang akong mga pagduda ni mo. Mao sigurong di yun gaadag akong buot mo. Kay wag yun ay kay ayo. Tita, Mamauli na ta. Gipananaw na ta din eh. Nana, hilom sa ana. Ayaw usiki sa ibong luha itong mga tahanan. Mga watoy pulos. Sakit kayo, ma. Sakit kayo. Ada yun na, basta bago pa. Sige lang, nak. Ma-okay ra ka. Ayaw ka pala ka. Pinsa magkaroon. Patong sisibol, be. Kaisog pa. Giunsa ninyo nga akong anak, ha? Hoy, Rika. Hinay-hinay lang sa imong baoy. Daagas abong panibay. Unsay mong gipanulti sa akong anak? Nga mura siyag mahadlok mahuptag laki, ha? Ha! Kahilas ko nimo. Kinsa ko ka? Kaisog bayain taon ni Buoy. Ngano, dili tinuod. Sakto ba gud ay nagauyab sa iyang igagaw, iya pong giuyab, ha? O diya nagpamabdos pa yun? Mahusto na. Dili na sa kong anak, oy! Kung kaibgan sa uyab si mong anak. Aw tingalig daghan og mga pagkuwang ang imong anak ug nakita niya sa kong anak, maong gipulihan. Wa ko'y pagkuwang sa akong uyab, tita. Kay baw ka asa ko mas nasakitan? Mas nasakitan ko sa kamatuoran nga ig-agaw ming Janet. Pero nakahimo siya inin ako. Nga kung buoto na hunaon, kami unta mao'y unang maglinabanay. Pero lahi imong anak. Maong mintras na apa ko'y gamay respeto nga nahibili nimo. Kung wa na kay laing tuyo, makalakaw ka na. hala no? Wala gina mong Joseph? Wa na, day. Hinahinay ko na sad siyang nalimtan. Ang sa auto ka, nanaday ko chance, ani? Oh, ala, ganun na man na sa dinis coffee shop. Ay, day, sorry ho. Ako gipaapas. Ingon sila kung ang hinungdan sa imong kasakit, lalaki. Lalaki na ang tambal ini, ah! Amaw man kaday, uy. Pwedeng join ko ninyo? Sige. Ay, sige na lang, Kwan. Kagwapo ng Lawrence. Oh, minit kayong forma sa barog. Unya, taas! Taas pagkat kayo. Ay, mahal. Ikaw, gyud. Yan. Magduhan ako kabuan nga nanguyab nimo. O apig kay planong sugton ko nimo. Lawrence, ang tinuod,
Doon ako'y na-feel ni mo. Pero dili ko sure kung unsa. Kung love na ba gyud ni. Dili ko gusto nga sugton ti ka nga dili pa ko sure sa akong kaugalingon. Pero makalaom ka. Makalaom kang doon na kay dakong chance nako. Tungod kay dili ka lisod ikugmaon. Sige lang yan. Andam ko magpaabot anang higayon na. Mahal ti kayan. Og sincere akong tuyo nimo. Thank you, Lawrence. Doon na ba'y family reunion tanan side na mo? Undi ha? Mga ta. Eka mo na lang, ana, oy. Magpabili. Draming ayan na din his ato. Naunsa ka ba kalimta na lang natong naitabo, oy. Unsa may gusto ninyo, nga magkagapi sa kong igsoong lalaking papa ni Janet tungod sa inyong issue? Pa, Kung magkita mo dito, nga nung di na lang mo magtagad, mayroon sila'y naa dito. Unya, unsa man na. pwede na ko kuyogon si Lawrence, ana? Si Janet, naas unahan. Dako na niyan tiyan. Asa man ka si Joseph? Wa man mo kuyog niya? Yan? Hey, okay na ka? Oh. Ali, dito ta nga table. Sige. Hala. Uy, Nahibaw kong dako kay kung sa nga nahimo nimo. Niaga niyang ebidensya, akong gidada. Pasaylo ako. Huwag yun ako nasulti nimo. Pero pasaylo ako sa akong nahimo. Nahibaw kong dili-dali, pero unta. Moabot ang adlaw nga imo kong papasaylo. Kamu ni tiya. Dili na tantong sakit inyo nabuhat ni Joseph nako. Pero unta, makasabot ka nga dili ingon anak kadali. Ihatag ang akong pasaylo diha nimo. Nahibaw ko. Gaba na siguro ni nako. Mga nakay na ko karong buwana. Pero mugawas ang akong anak kaway ilhong amahan. Oh. Nasa'y laing babae ikaw. Ugwa sa ko'y katungod mangisog. Kay wa manggi kami pagsugod pa lang. Pero sige lang. Buhaton ko ang tanan aron mabuhi ko ning among anak. Bisag wa siya. Salamat ka ha. Nga nakikistorya kag yun na ako. Tuod. Akong uyab. Si Lawrence. Hi. Hello. Nice to meet you. Ang pingi pa yung akong ikaagaw ha. Kinahibaw kong dili lalim ang yang naagian. Gaw, sige, atos ako sa unahan sa gisampayan nilang mama. yan. Unsa ba to? Unsa to yung sildi? Uyab na ko nimo, ha? Uy, unsa to eh? Nakatungog ka wa. Gusto pa gyud kang akong usbon? Tinuod? Yes! Sus, kung di palang uwaw ay. Di palang bayot kayo paminawon ba? Lamiyang isagit sa kami pa yun. Amaw. Gigutom na ka? Muduol na ta sa buffet table na. Na, mabusog na kung magtanaw ni mo eh. Adi ay. Bitaw. Gutom na. Tara. Napasaylo na ko si Janet sa iyang nabuhat. Pero wa ko na gid ibalik ang akong pagsalig niya. Og after a year na mong panag-uyab ni Lawrence, nagpakasal mi. Og karon, may duha na mi ka mga anak. Wa gid ko magmahay nga si Lawrence akong gipakaslan. Tungod kay pinangga kaayo mi niyang iyang pamilya. Kami gyud ang iyang top priority. Dinhi na lang kutob, daghang salamat, RMN. Mana so sa ka up.
para siyang suwatampo karon, mao kining sa kababay nga taga Cantigdas, Batuan, Bohol. Ang ato matatampo nagdasangan nga ay. Unsa nak, Junior? Magminyo na ka. Uma, Uy, si kinsa man ko ni imong minyoan. si Benvenida pa. Ay, ginoo Oy. ko dong. 17 anyos ka pa lang. Mga bata pa kaayo mo Mao. para magmidyo. Mao gyud, mga bata pa kay mo eh. Sigurado na gyud ka na. Upa, ma. Sigurado na gid ko. Makigminyo na gid ko ni Benvenida. And now, the end is near. Ay, Junior. I saw... Ni ara man din taon ka din, uy. Naunsa man din taon ka, uy. Bago pa kayo tang minyo, pero grabe naman akong kaugtas ni mo. Susay! Pura mag-asa ko ba? Naaram ko din eh. Ikaw ba? Ibaw ka ba hindi ko ganahan kapasok-pasok ko? Ha? Junior! Oh, kadiyot lang, nak. Hapit na ning imong gatas. Uy, Dong! Ayaw lagi mo yung taon dihas may hagdan. Uy, kibahog ka! Ay, ginoo ko. Ayaw yung taon mo pagpabadlong. Kaya ako rang usay nag-atiman ninyo. Puro pagid mo mga lalaki. Upat nakabuk ang among anak ni Junior. Pero wala gyapon siya mausap. Kapuya, nag-antos biya ini, uy. Dili sa ko makaapas, asa siya kay madapatan na sa dunya ko. Ang resulta, wala hinuyuli-uli si Junior. Ay, ginoo ko. Kung dili pala yun ako mahal si Junior, dili yun ko mag-antos o ingon ani, uy. Oh. Diyos ko. Ganun hindi ko man ka ako. Dili ka ha. Unsa? Mabdos ka? Oh, Junior. Unta magbago na ka dong, uy. Dili na yung taon ko makaatiman sa tong mga anak nga ako rang usa. Nagkinahanglan ka ayo minimo dong. Ilabi na ginang imong mga anak. Pagbago na in town, please. Ben. Day, Ben. Nay, utanon og prutas oh. Ikaw lay suroy na day ha. Ipamaligya na. Aron, naatay kapalit og pagkaon sa itong mga anak. Sige dong. Way problema. Ah, Salamat dong ha, kay nausab na gyud ka. Responsable na gyud kaayo ka karon. babae na ang atong kamanghuran sa pagkakaroon day. Maong gusto kita mong atimanon. Unsi sa pagkakaron? Ngano man? Naa pa kay planong sundan si Inday? Oh, uy. Tana, sundan na nato si Inday. Sami, nak. Ikaw lang unay bantay si mong mga manghod, ha? O, ikaw, Inday. Uban ni si mama ni mo. Manindas merkado, Asa man di ay ka? Mulakaw ka? Oo. Nagkasabot mi sa kong barkada na... Barkada na sad? Hoy, Junior! Napo na in taon ka buo ka nga tong anak. Barkada na gyapon imong gihuna-huna. Kanus apa man in taon ka makarealize, oy, Junior? Ako pa mo'y nagsakripisyo sa tanan. Maluoy sa din taon ka na ako, uy. Oh. Ben, pasaylo ako. Ha? Sige lang. Sige lang. Magbag-on ako. Ug magpakaamahan ako. Congratulations, anak, Sambi. Salamat, ma. Ay, kadali ragyos panahon. 17 pagod ko. Pagminyo na to, day. Unya ikaw ato. 15. Unya karon. Ang atong kinamagwangan. Naminyo na. Oo, uy.
Pila sa ko katuig nga nag-antos sa imong batasan, Junior. Oh. Kung dili pa kulig-on nga pagkaasawa, ay na, dugay ratang nagbuwag. Dili mo abot og ingon ani kadaghan ng atong anak. Day, hapit naman day ang atong golden anniversary, no? Mag-50 naman day katuig nga naminyo ta. Ay, oo. Og wa lang damha. Murag kanusa lang tong naghisgot nga gikasal si Sammy, di ba? Nga napuo pa sila kabuok. Karon 12 na sila kabuok. Mao gyud. Maayo pag yung pagkabahin kay unom ka lalaki ug unom ka babae. Day. Salamat kayo sa pag-anto sa batanon pa ko, ha? Banati ka, Junior. Og nisalig ko nimo nga mausab pa ka. Og wa gyud ko masayop. Salamat kay nausab ra gyud ka. Sa kadaghan na sa atong anak, hindi na ko makahuna-huna pa og laag-laag. Daggo na sila. Makamaunang mukasaba na ko kung magpabadlong pa ko nimo. Maog yun. Pero, unsa kahay plano nila inig anniversary nato, no? Mahinumdum ba ka sila? Surprise! Mga anak! Ni amutanan, nahinumdum mo sa among anniversary ni mama ninyo. Siyempre, boy. Kadaghan mo, Oh, yun. Kinumdum. Mao. Oo. O, nana. Nitukar na ang inyong team song, ma. Pa. Okay, wala ka na niyon. At tumusto nga, pagbaile mo. Sige na, sayo mo. Day, can I have this done? Of course, my love. Pagkaswerte nato sa atong mga anak. Maugid dong. Wa lang damhan, no? Paspas kaayo ang panahon. Nakaagi na tagkasakit o kalipay. Og abi ni mo dong. Karon maoy usa sa pinakamalipayon na akong adlaw. Kontento na kaayo ko sa akong kinabuhi karon. Labaw pa ko, day. Oh, salamat kayo sa paghatag sa akong mga anak. Junior. Salamat kayo sa paghatag sa akong mga anak. Junior. Dali na dong. Kaon na din eh. Day. Oh. Dong, nga naman ka. Sakit man akong dughan, day. Unsa? Akong tawagan ang atong mga anak, ha? Ayaw na. Okay ra ko. Sigurado ka? Ay, Dong, undang na gid anang imong inom-inom, ha? Dili na baya kasama sa una nga ligoon pa. Ginagmay naman lang ko ang akong imnon. Bisan pa. Tiguwang na ta, Junior. Mao gyud. Mga tiguwang na ta. Mao nga ikaw, ayaw na palabig kugi og paninda, ha? Kay, wa naman tay gibuhi. Dagko naman ang atong mga anak. Naa na sila mga trabaho. Nya ikaw, hanap-hanap na baya ng pananaw nimo. Huwa palibak, nanawag ang atong anak. Hello, Dong! Ma! Si Bro Sammy! Na-disgrasya! Oh, unsa?
Pasensya kayo mo, ha? Kamu na hinuoy nag-atiman ako da. Bisag ako mo'y angin nga mag-atiman niyo. Way problema, anak. Ginikanan gud minimo. Kinahanglan nga naami karong panahon na nga nagkinahanglan ka. Ilabi na karon nga baldado ka na. Salamat kay ma. Kaon og daghan, ha? Salamat pa. Dog! Uy, si mama nimo. Oh, day! Naunsa man ka, ha? Mao pa gani pagmata nimo? Dog, dili na ko makakita. Unsa? Og nagsuka pagyud ko gikan. Day, tana, ipa-check up na. Adto ta sa ospital. Sir Junior, dunay kidney failure ang imong asawa. Unsa? O, stage 4 na kini. Ginoo ko. Day, nganong ikaw may naingon adi. Ako man unta to mao'y dako kay sa na tong duha. Ako na lang unta mao'y nag-anto sa imong gibati karon. Dili ikaw. Sobra na ang imong pagsakripisyo namo kay imong pamilya, day. Dong, dawato na lang nato. Kung unsa may gihatag sa Ginoo. Panahon na para bumaos ko ni Buday. Ayaw ka balaga. Sukat karon. Naara ko sa imong kiliran. Salamat, Dong. Pagpaayo na, ha? Hapit na ang imong birthday. Happy birthday, Day. Si Tinta nagyan ka. Salamat, Dong. Salamat sa pag-atiman nako. So, sa 54 ka tuig, karon pagod ko nakapahos ni mo. Walang damhano. Tagsarabayay mo abot og ingon ani kadukay. Ang uban, dali rang magbuwag. O di ba, mutaliwan na. Maong dako gid kaayo kog pasalamat sa Ginoo nga niabot patag 54 ka tuig, Dong. Day. Pasaylo agad ko. Pasaylo ako sa tanang bati nga binuhatan ako sa batanon pata. Pasaylo asad ko, Dong, ha? Kung na ako'y pagkuwang sa akong pagkaasawa, Dong. Dong, kung mawa na gani ko aning kalibutan na, ayaw gyud pasagti si Sammy, ha? Nagkinahanglan kaayo siya nato. Day. Ako nang isaan nga, dili na ko pasagdan ang atong anak. Day, kumusta naman ang imong pamati? Dong, dinhin na lang siguro ko kutob. Muuna na lang kunimog pahuway. Ben, kung muuna man gani kadako, ining kalibutan na. Pagkita na gihapon ta sa ikaduhang kinabuhi. O
Salamat sa mga katuigan nga ikaw ang akong nakauban. Mawa man ka, Ben. Pero magpadayon gihapon kong maghandom sa atong mga kagahapon. Oh. Dong. Oh. Bien. Oh. Magkita rata pagbalik sa ikaduhang kinabuhi. Karon, mag 2 years nang patay si Mama Bien. Ug 74 anyos na si Papa Junior. Ug nagpabiling paghihapong naghandom si Papa sa ilang kagahapon ni Mama. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Mana so sa ka up. Ano para siyang kaagi karon? Mukining usa ka babae nga nagpuyo sa Gunub, Lapu-Lapu City. Nga tumatatampo nagdasingan nga ayen. Pagkabata pabayain taon ni mo nga nagpamabdos ka man, uy. Sorry, ma. Unya, unsaon man ni ron, ha? Asa man ni mong lakit? Nga nung wa may nagpakita din, eh. Huwa pa siya mahibaw, ma. Paibaw abaya, ha? Paibaw abaya, gyud. Unsa? May bawo ko muso pakit sila sa mama nako. Kung may bawo yan sila. Pero sige lang. Ato na to sila. Aron may bawo sila. Oy, Ginoo in taon ni mo, day. Babae ka man untang buhat. Pila pa edad ni mo? Ano man in taon ka mag-amping? Ma. Ug ikaw, Ryan. Sa man nagtuo kang mutabang minimo? Hala, barog og inyo, ha? Barog og inyo. Pangitain niyong paagi kay inyo man ang tinuyuan. Ma. Dili ko gusto mo tipon mo, Dinisbay. Paglain mo'g inyo para makat-on mo ug dili magsigig-salig sa ginikanan. Ma. Agwanta lang sa na parehas ng taning kaundang kita sa atong pag-eskwela. Mangita lang sa kong trabaho yan, eh. Okay rin ni babe, uy. Ang importante nga natin kapuyan bisag gamay lang. Abi ba yun ako dili ko ni mo barugan ani akong gimaptos. Nga nagong dili nga, nakasiguro mo kung akaw yun na. O sa pa, mahal ti kaayin. O buhaton yun ako ang tanan para nimo. Yan, nadawat ako trabaho. Mao ba dong? Mayo hinoon. Maginahinetag tigom daya. Pangandam para sa imong pagpanganak. Thank you dong ha. Nga wagi ko ni mo pasagdi. Nga wagi ka modagan sa imong obligasyon nako. Sagi kayon ko na day, mahal ti ka. Ug buhaton gyud ako ang tanan para nimo. Salamat dong. Kano sa man ni mo pakasla ng akong anak dong? Kuan ma, wa palagi na sa among plano kay mas giuna pa manggod namo ang pagpangandam para sa iyang pagpanganak. Aw, naamang yung kay planong pakasla ng akong anak. Kay ako, no? Dili ra bakit unta ko gustong magpuyo mo. Kay mga bata pa kaayo in taon mo. Pila pa'y edad ninyo, 18. Ma. Pero wa tay mahimo kay nahitabo na ang nahitabo. Maong dawato na lang yun nato. Pero kung boto na hunaon, ani dong, alkansi ba yagin ang akong anak ni mo kay maoy babae? Ma, ayoko pag-ingon ana.
Magpasalamat na lang ta nga gibarugan ko ni Ryan. Ay, natural! Kay inyo ko nang gihimo. Ang man sag human siya magpalami, daganan ka lang niya. Ma, Dong, pasensya ng mama ganina ha. What yung kaso di? Nakasabot man ko ba? I love you, Dong. Love you sa day. Aray, sakit naman akong tiyan. Maganak naman tingali ko. Ryan! Ryan, Dong! Sakit na kaya ko tiyan, Dong! Maganak na tingali ko! Day! Dong! Daro ka sa hospital, Day! Day, dali aras panahon sa. 5 na katuiks dudong. Hey, murag di na kinipaigo niya akong sweldo, Day. Kinahanglan na mangita kog laing kaplayan ng trabaho ini. Sige lang, Dong. Kung makakita akong kabilan niya ni Dodong, mangita po kong trabaho. Day, good news! Unsa man na, Dong? Nadawat ko. Day, good news! Unsa man na, Dong? Nadawat ko laing trabaho nga arang-arang og sweldo. Mao ba, Dong? Kamaayo na balita agod. Pero, Day, nakoy bad news. Unsa man na? Ay, ato ko ilabay sa masbate. Unsa? Dong, kalayo gudi ay. Ligi, Day, layo kayo eh. Unya, unsa man? Okay ra nimo. Kay kung ako imong pangutan-on, nindot kay ni. Nindot kay ni nga opportunity para nako, Day. Mausad lagi. Sayang sad kung dili nimo dawaton. Mao lagi. Unya, unsa man ikaw? Okay ra na nimo? Ha? Okay ra nako, Dong, uy. Nahibaw kung wa kay laing gihuna-huna. Kung dili ang para sa among kaayuhan ra. Sige lang, Day. Inig uli na ko puhon din sa ato. Magpakasal na kita. Mahal ti ka, Dong. Mahal sa tika, ayin. Oy, kadako na ba aning KD? Akong apo. Please ko, lala. God bless, apo. Lakaw, pag-play sa dito. Naay mong mga toys nga nahibilin dito sa box. Yay! Maayo kay nasuroy mo din imong anak. Boring manggod sa bahay, ma. Boring gyud. Kay wa man imong banabana. Ma, Ikaw, no? Ambot nimo kung gigamit man nimong imong utok, ayen. Niuyon ka nga adto manabaho sa layo si Ryan? Nga wa pa mo makasal? ma. Way laing gihuna-huna si Ryan kung dili ang kaugmaon siyang anak. Oo, lagi. Nahibaw ko tungod kay nakita na kung pinangga gid niya ang iyang anak. Pero ikaw, Mahal ko ni Ryan, ma. Og dili mahitabo nga matintal siya. tan-awon ta lang niya. Lain na kiksinultihan aning mama, uy. Pila na lang may katuig si Ryan, pero ang tratar niya ni Ryan, wag yun mausab. Papa! Anak! Kitty! Naigida si Papa para nimo. Wow! Toys! Daganag toys! Dong, mura mo sa kagikan sa gawas, ana. Kanagan ba ni mo da parang kidi? Saan, Day? Nag-inisara ko ni atong anak nga si Kitty. Og dalipay ko do nga niabot na ka.
Gimingaw kay ko nimo dong. Ako sa day. Gibingaw sa gay ko nimo. Dali arasat sa usa ka buwan dong uy. Bisag na arakas mas bati. Mura man sa kag naas gawas. Ay, saon day. Kinahanglan gani para sa atong anak. Nahibaw ko dong. Haamping ka dito. Tiaw mo na. Wagin makahisgot sa iyang saad ni mong pakaslan kaniya inig-abot niya. Wa sa giday ni mo hisgot eh. Wa sad ma. Dili mi siguro ko gusto nga ako mo initiate og una bahin sa iyang saad nga kasal. Na, ayaw na lang yun pagdahom ayan nga pakaslan ka pa niya. Kay basig ang iyang toyo ragyod sa pag-uli, maore iyang anak og dili ikaw. Kalain ba ni mo maoy? Uy, wata kay baw, uy. Maong andam-andam gid imong kaugalingon ayen. Ma. Ma, kuyog ta. Asa man ta dong? Basta ma, doon na kay kinahanglan masayran. Ginoo ko. Si Papa na nimo. Ingon siya nga manarbaho siya sa masbate. Nganong niya siya din eh. Aron masaya gyud ka ma. Duula o pangutan ah. Kuyugan na ka. Unsang gitabo nga Nga nakatultol ko sa imong nahimutangan. Hayop ka! Ayun. Ingon ka na kas masbate. Ayun. Han! Kinsa siya? Yan siya si Grace. Akong asawa yun. Sorry ayun. 5 katuig naming kasal. O naana sa aming anak. Sorry kaya nga wa kong sulti niyo. Hayop ka! Hayop ka! Ayun. Pinakatuig na din ko ni mong giilad. Mauday gawa ka na mo hisgot pa og kasal na ako. Tungod kay lain na din mong gipakaslan. Pasaylo ako, day. Ma, dali na. Ikaw, ano ba yung pagkita na mo ha? Huwag kay ayo! Nagkabuwag yun mi. Gabi ka sakit nga sa pila ka tuig na kong gahuwat niya. Apan gahuwat lang daay ko swa. Sakit lang kit kaayo hunaon nga ako mo'y una niya pero dili ako yung gipakasnan. Karon, naningkamot kong muhil sa pain ang gihatag nako ug mo-move on alang sa akong anak. O bisan pa man siyang gibuhat, apan gitudluan ko gyud ang akong anak nga dili siya magtanom og kalagot sa iyang amahan tungod kay nakasa man ni nako apan dili niya. Dinhi na lang kutob, daghang salamat RMN.